Usap-usap. Kaya kung okay. I-submit to ha, submit. Okay? Signal diri nga kon. Yeah. Pagitaan ni mo buwan. Mahitag. Ngana o blue. Kung napaka dito doon, nindot kayo. Kani bro, ano sa Paiso, dagan kasi lang picture. Ah, tara, scooter oh. Isang pag-anggolan. Ay, duro mo kunin dog mo. Okay ni. Bati. tanawa sa imong screen. Okay, makita niyo na 41 inch ni Sir John. Ay, sorry. Dili dito. Ota. Pieces in pieces. Pieces in pieces. Tanan gyud makita kag inana, mapurma gyud faces. Tungod murag na ako na sa mga naman. Bisag wala god, di mo butangan itong faces in places mangita din. Ah, naa gyud eh. Mandi na? Look, sayo nga nawa nang bayi. Hoy. Mandi na? Tara. Sabi ko dito mong gurot. Nindot ang dato siya kung sorry. May cellphone to sa diha. Oh, nagka-computer ba? So, Serte na lang lagi kakaayo sa tuan kung tagaan ka atos Ginoo. Derita? ay. Oo, tama. POV. Sasakit. Puro na minimal. Sige lagi sunod-sunod ay ang cameraman niya ba. O, sige. Di na lang ka-shoot no. Okay ra man good. Ano? Namo na footage. Diretso mo? Unsa na? Nanjo? Earthquake. Ah, dili dire. Suga good 6.2.